lang hilin eh. Majong buntag, di anag sampurad tablidja. Wala na pagngigi sampurado na. Wala mahawat og ang ingon dani kay tagana kuno og mga anak na. O pa mga anak nagsampurado naman. Kan may bahaw. Ha? Pwede na tapaw, di ta gustong sampurado nga piki. Hindi balik ng kakao. Palit ka tag kakao. Liso. Liso din bitaw, niingan nga di mo gusto. Kay uban nga sampurado nga di ginama. Ano din yung hinala? Ano ta kita kakao? Pwede kakao. Alam mo naman kakao. Ito nga, gatas yung tag-isa. Ito nga, gali pa. Sa ulan ng gatas, ilang sampurado. Aga ko, di sa kumang sampurado kay mag-slay bread sa ko. Mag-slay bread ya. Wala pa may kuan, kalamay. Yan, hindi sa mo eh. Tino na rin. Ano na. Ramdam ko sampurado ilang rina sa una. Sugulan, subak aw parisan o buwad pinakas. Hindi mo guni. Alay, butang na gatas. Hindi siya. Ang condense bitaw ka nang malit sa sampurado. Pay condense ba ba nakitaan? Hindi mo matulog. Matunog sino. Manay ngagi ka mangitagwa. Di mo na ipamahaw, mo na ipamahaw ni Undoy. Mo na ipamahaw. Hindi mo ni pumahaw sa kanang sa kasadya mo larga. Hindi ko manan potong foto sa larga. Kaya sa una si Herlin sa Pasig nagpunsa kada buntag na ibalik din sa sampurado nga. Nilutos gawas. Si Upo kaya di mo na sa pampalit og gawas. Herlin sa una musuko man tog pinalitan sa gawas di pa naman hinlo. tatabi-tabi. Nga ang pet gawas ug di magluto. Unsa? Nga tag sampurado guys. Kalau juga kagak sampurado sakad. Uy, Armando. Ano to kamote? Hala malamang po panikad mo mas. Kaning kamote ha. Dua tandeng na sa dyan eh. Sige ka. Pagdapod mo. kana na eh. Sagdan mo nang di mo mukaon. Para sa mukha ni. Kapal kan pa yung gabi. Murag lamin ba? O ka na, anong mahalin na. Para sa raba po na karon na nataman. 21. Munahalin kada may Maning bingka. pamahaw dang painit. Painit dang pamahaw. Kaabo na po tos. Pamahaw dang paniod to. Si. Karon kay humana naman may pamahaw. Mula itong ang ingon nga. Painit dang pamahaw. Kay naman may pagkaon. Pero laim sig. Di kakatasan kay magay trabaho. Sila magligad-ligad. Timing day karon pag-abay na sa messenger. Chat ditong anak sa amoy gagaw. Anak ni Mayloni. Kanas sa Mayloni. So na nila ni Carmela Buratos Buhulo. Alaman ni si Jamaili. Kaya ni nagdugay ni Manila. Mo ni anak magbangan ni Kuan. Mo ni anak ni Pamilyano ug Mamarusas. Buhol panganay. Kanas marusay so na sang ugangang baji. So nang matasyan ja. First cousin po ni sila sang bana. Side ni Marusa ja si Pamilyano Burato man side pang tatay mo nang kabangi-bangian pagkaparente. Ninsat si ja nga mula no si Mamay Bilin. Kanang Mamay Bilin tuan nas alabang. Gahapon naman to kailang ipaabot. Balibad lagi ko gahapon kay grabing uwan na lapok pas bukid ning pay ang bilita. Diyan yung putos bilita gabi iningin nga huibis kay kuding mangundoy. Kanang na ay mga tura ko nung may magmotor. Kay karon man hinuon ning chat si Dundun ingon mahinoon nga dari kay mula ako no si Jang Mamay Bilin.
100 upaw nga ngadto me di mo ko sa muban kay kapoy kay lazo pero mo din na pag magbaklay may di rin mo lagi pag di makabaklay baklay kay lapok asa bijaan karon jang tantaon asa bijaan sa radari kay mula ko mo ato ni ko dito kay mag gusto ko makita ko sa alaga nga Arabo sa una hinam-hinam po sa promi diha nga makitaan na samdan so makaila pa baka itong mataa mo pa dahil kuan nga magkita na tapon basura ko nuduran Ay, usap ko. Tapon basura. Lagi tapon ko ng basura ay maghakot og basura ba nga magpasuho di alam ito itapon kay ako na may magtapon ako na may maglabag Magdapos mando kay bisag lado dari kuan biyahean mo biyahe gadzud kay wa may laing saligan lagi katong niingon nga kuan di ba di ko numisilingan sa hingsuon lado ka adto oy mamasahe pa og balikan 100 kapin patis na nay nakerats na nay gahapon ningis na nay nga yung tawag mo ko nga simita ko no kay aga ko bitaw sa diha pa ko sa Bohol kaingon po ko pwede na po maglag-lag o magbakray ni mas na di pwede baklazin matugay nas bilita kay magwantang hisarasan sa di makalag-lag kay lado di ay lado mapod ka di matabang og baklay mura siguro og sabay libot manggod mura siguro lado og kasabay pod paingos gidulman lapas pa dalo sa mura agay tagtag di po pwedeng baklay kay lado kanang gikas ilas mita og na pakos puti sabay murag abot yung nag duiro kaladoon lapas pagali kay di man day pwede mabaklay pero sa una so pag sira ko ng bukor katong sa dinhi pa po ko sa una pwede sa musurkat mo baklay karon di na kay ang ka higpit si Mando ganining biyahe rato kadto gilibutan kaning libot kuno San Pedro ug may manita ag guard sa Bucor mo na nga nang paita dari day nakalakaw-lakaw da ka nang niingon karon na nga mas deudeu pud na pero lato pud gihapon kay di mo pwede malakaw budak bingka kay deudeu pa na sa hingsuon sa housing na diyan na po na ang katong anak ni nang Makay nga nagtrabaho sa Osmon pa no? Kusang makay. Kaya di mo makay. Kaya sa ni Makay mo nga so gagawang tatay na may anak ni Makay sa housing alihili sa rin anak Makay Las Osmon may ilay na lagi tag may mga parinti din deo kay kanaaman na sa nagtrabaho hospital ug daw pala man tas PGH napotay nagtrabaho sa PGH to as Michael regular na to katuan sa hospital to lado man ta nang karon mo hinihinay ko kanto nakatuod naman ko sa gatuan na mas kuan palengke aram tong lakwan dadto ko manakadan arong babrato-brato pliti kay one ride naman dadto gikan atos tali papa kay arong magimamat pud mi bilin kay tag sa may bilin na po nagipuyan to apod nas kuan alabang walis mami nakatunos alabang kana may sakadan to alabang 2030 no nakatong bagubang terminal katong nakitaan kasi nakibaw na sa doon na pangato kaya di na magputod-putod Putod ya, kung kayo. di dagbita di para sa una nga sa una kay mo ato motubayan katarungan housing
Lado nag kuan ron, lado na ang kalahian sa unang panahon. Tamang lisod na po kong tuod-tuod. Tapos pala ko katuig ko kanganhi. Pala ito katuig siyam dan gibisaan pa. Kung dito eh. Diba? Sa itong tuig Ang disability ho. na itong 2017 na to 2023 na ron. 17, 18, 19, 20, 21, 22. Pala nakatuig to samdan din ito makaila na ha. Ato makaila pa to. Mga duram ko inyong pasensya na harang naong atubangan among wilayang sana mapwestuhan kay sud sabay niyo pa unsa magawas na po mulabay po kas ato pas gawas takan pa kadto nagpatugtog timingan galing ron kay alas 7 pa man ka pino pa namakod ang mga nagpatugtog do na hinahinay na unang shout out day ko diha sa uptown ni Rosemary. Happy birthday si mo nga po diha madam. Asa napit day si Kling sa gawas. Tapos Kling sa gawas. O ay bat asa po dapit. Happy birthday ka birthday na napit po sa apo na imong panganay nga apo. Apit na po agkuan. January pista na po sa Cortez Senyor Santo Niño. Mali may nibaningan nga wa kuno sumo kuno migdagway balik-balik wa po kuningan nga tanawa mi wa may layang lingaw update lang sa mga kinabuhi dari sa mga kahimtang sa among pamilya ang makaibawa sila sa nanay makikita sa nanay sa among sitwasyon at least malipay na sila mahawawa ng ilang kamingaw para man among purpose nga mag video mi kaya video po nila makita mi ng nanay tatay at kami po dari makitaan mi doon na nagutugtog na. Sabot-sabot pa may naring duwas boros. Mga ban ba siya na ay magduduhaan naglakaw. Kapoy na po din na ng maglakaw nga. Kung na, mula nagmayor. Isa man ang maninay po nas mamay bilin. Mamanay nagkagus niya sa ona pagbunjag. Hanginan mga tutakay. Maninay ni mo. Kagagan rin kung si Zabaw. Maban-ban eh. Ako lang kasi kaso ko ron. Dura na. Nanay nagtugtog na. Takita lang tas sunod dun sa hani masumpay na danig masumpadan pa baning ang video og di na ba kay bawa naman mo sitwasyon dari mao dis upapod nga wa sa kabi mga video kay mao day nakita nak sitwasyon nga dede pod lalim di ay mo nang mindi silang way soon min sila aling ano kung pa parang sana mag video lang sa re-upload mo di ay kay lisod po signal lisod po lugar model ang sitwasyon dani nga ako man ako manitawat ko maka video ko aron maka-update pud sila namo ay istorya pud sa gilaraming matan-aw mo aron pa itali dari og sitwasyon nga bayan sa kuan mo dumagatos ato kay mula ka magaglazo asa dapit mo bitong ako gagawas og hapon natos gawas ngamin na kog may kag kumamasura kay tuaras gawas ag mingaw lazo lagi pod ang gawas ang maikag putag maghagbas kay napi kalibunan. So, tukong na mo dali kay ang agianan pagawas kay lapok. May ningutanan ningon nga asa di ko nung waraha mo lagi tang ingon. Nga tumoy na ni sa anting lupa. Doon ni sa Pranyaki. Doon ni sa Danghari. So, shout out na naman ko diha ni Ma'am Siri Ulrich. Okay ma'am, salamat ka sa gigli. Sa ilan taon niya mas ang pazag. Salamat ka ado kamping diha kanunay. Malipay naman kung na magsigli uli sa ang kuan pazag. Para pa yung kalipay ning daw pero lisod lagi po karon timingan wa pa ni aliwaros nagsugod na gani. Kay bawala ko dito daan karon nga mulakaw ko. Wa kay bawag mo ban mas upaw. Masinanay masigim naglantaw sanay makalantaw sanay sa nila ilong ng tanawon. Ug ingus na leg nga tulog ako kung silang ang igsuon nakatulog ko kas dali nga lipod sila lazo lagi kadunay kay ingon si nga dauran ni sa gapon pag istorya namo nga mo ni kalazo ng ilas hermelita sa tiaw abi ni siguro parenas putlong kamog sa bayag sang igsuon lazo in town ug apoy mamiso di pud makaabot kay kuan kapigatos ang balikan
Kay padung pala man si Tintan Zaugay lumiso. Niyan zagapon di ba di kuno ko pwede magbaklay. Ubay mo pala magbaklay naman ang hingsun baklay na kada adlaw kada buntag tuon. Gapon ganihan ning giingnan nga mo ngari reply ra gani di daw sa punta kay putik. Ako pa bay di sa makangari-ngari dari naslit mga motor. Kay tagad sa lazo tuduon. Manang mag-anto sa lamang to dari o kuan makabidyo ko manang kawat-kawat ra dali motos gawas og karong pikas kwarto pa man po nagpakasog naka-istorya pa ko sabot-sabot pamilis buros ug muban mi sila mga to. Tindahan nga po na. Ha? Sa kastindahan nga po. Ang tanaw. Kaya yung chat nagdunod na akong mamay. Ito sa pamubalik kay hams. Mabili namin sa bisahan ka nito. Okay naman kakapaw. Bisahan ka. Hindi mo ang duger mo ako ng isa. Okay naman sira isa. A few moments later. Padong sa Phase 4. Block 25. Lagyan ka. Padong nila mamailo ni. Alaga ron. Lugar. Nako. Sing. Ayo. May. Nagmuntag. Nawa pa jud ko. Si Tabiuli, kilala mo pa? Hindi na po. Pumunta na dito. Lumapit ka pa rin. Di ba pumunta si Biuli dito? Punta. Ha? Huwag hero. Nauway man siya. Lagi, kaya nakakuan man. Ganun. Parang babae. Mga bago. Mga hero. Dito ka na? Apa. Asan si Ate Bia? Andun po sa Ngayon naman, Kasama? Ay, sa ano, binalibag din ng teacher naman yung kanyang bag. Ba't tayong paputol ko? Tapos, pinatatayo sa harap. Di pa putulan ni Papa. Pataas na kulit ang buhok. Malay sumbong sa teacher kay Junior. Okay. Nagkita din kami. Narabo. Arabo ka na. Sabi ko sa kanya, Arabo. bakit ba hindi mo ba? Iwan. Parang babae. Mawis na may, Pawisin bitaw na. Ang dami to sa una. Baka may girlfriend ka na. Ha? May grass na yan. May grass ka na? Si Alexa. Ha? Walang bukan nila kundi si Alexa. Hala. May grass na si Hamdan. Ha? Pero mutuan, ang isang nuratong na sa Arabo? di Inahan? sa una. Oo. Parang kawing bala. Saan Jojo? Hindi ko itong Jojo. Naka aming pusa. Babae to, John? Ang tagal na saan ang Lalaki. Kasi ano ni Hamdan? Alakala ko babae. Ayan, sa kilalim yung babae. Hindi na yung mawala ka sa nila. Dahil may hatol na eh. May hatol na ako. May hatol na sila. May hatol na. Hanggang langgam sila.
Alis probinsya nilang gamay nga ni. Yung nibili yung orchids daw na Ayan. binigay niya. Ayan. Oo, yan. Oh. Laki na. Ayang namulaklak. Ayan, ayan pa. Taas Ayan, mo. mga orchids. Ah, pasakas mamay. Kaya umuwak na. Di pa. Ah. Ayan pa. Oh. Ayan, yung dala namin yan sa buhol yung iba. Ibang bulaklak. Oo, ayan oh. Meron ako dito red line. Yan ang mahal. 12,000 Hala. mag-asawa. May mga inakay din yan. Kaso maliliit pa. Mga ganito daliri pa lang. Taas. Ayun pa yung nasa labas. Kahalang langgam mo. Madami. Kasi nga sa Bisaya din namay. Ha? Saan ang mga langgam sa Bisaya? Hindi pa ko mo sa Bisaya. African lovebird Wa siya. man nas Bisaya. Ito meron din yan. May mga inakay din to. Ito. Hindi ko lang rin na ano. Ano. Ayan oh, pinag-aasawa niya yung nasa labas. Ano. Marami yan. Ano. Ay, nalingaw ka na ni John. Hmm? Nalibang ka din ito pa sa mga langgam. Kare, gwapa ah. Di tanaw sila na. Uy, may bisita. Hala, may bisita. Ang Bisayang dako. Ngayon lang ako nagpunta rito. Kita yung Chloe Junior. Yan. Yan lang ang mga alaga ko. Pagka. Nandito o Ano naman pagkain John? Binibili mo? Ano. Ang isang kilo nito, ano. Oh. 80. 50 pesos? Oo. Hindi na ba ito nilang araw ng pagkain? Umabot. Ayan pala yung langgam Yung- niya. Ayan niya. Yung Ibon ano. ba yan? Ayan Isdang maliliit yan. Sila. Nakita ko to sa upload mo. Oo. Akala ko sa ibang bansa yung picture ni mo. Hindi, dyan yan sa bahay. Sabi ko sa Dubai. Inano ko na yan. Binawasan ko na yan. Umabot na ng 40 yan. Aming daan. 40 pesos o 40 ka buok. Oo. Eh, kaso siyempre maingay. Baka maano. Ito may ano to, may 3 inaka yan. Hala. Ito 3 rin dito, tapos 3 rin dyan.